Ayan guys, naluto na nga tong sudan. Hi guys, good morning. Ato tiwaso na nga tong trabaho gahapon nga wala na human. Kay aron matamna na dayon unya sa hapon guys. Wa pa ko nakahuman og baging gahapon kay hapon na dayon ni ulan pod. So aton tiwason aron pagka unya sa hapon paglandong ato rin siyang tanuman. Kaya may man niya sa hapon magtanom kay pag kuha naman padalong naman paggabi bugnaw. Basa kay yuta karon kay ngano nagkulan kagabi. Sugulan gabi guys. Ambok ang atong okra kaya ato na nang naabunuhan sa iti. Oh, na atong okra. Mura na ang nabuhi guys. Dili gid mabuhi tanan. Ato pong pitsay. Ayan. Atong pitsay guys. Atong pangkong, ang kamatis sana mo'y namatay. So napatay ko na ni nga yuta nga nabutangan og iti. So ato na dana tiwason. Kaya ang talong mo akong isimilya ana guys. Naligo ko pag una guys kay di ko pagkakaligo pag una. Di ko makapang lihok-lihok. Manang kaligo ita pag una buntag. So ayan guys, unya na sa hapon ako tanuman kay init naman. Diba? Muli sa ta guys kay init na. Ato ni tiwas na itong trabaho guys.
Magtanong ko aning litos, pero wala ni turok. Kani talong. Ito butangan og tagsa guys. Namang guding talong kay dugay ni siya kuan. Dugay siya mag clearing. Kuti siya guys, kay gagmay kayo. Pwede na ito sudan guys, basta manurok lang.
Swerte kay guys, kay gagmay kayo. Humana na kog lusok ang mga talong guys. Nagbilin kog gamay kay maayo yang mga ni alam tong Medina si Malot. Mga kuan siguro ni kapunuan 50. Pwede. O 20. Para sure tong tanom guys. Ato ning moskitan. Ato butang moskit guys kay aron dili makuan. Tapos lamok. Tekan lamok. Bali di siya bali. Hay, ita na tumoy guys. So, nara guys. Nara guys, ang atong talong. Redis, manubo na ni. Kung mutubo. Kaning pipino guys, ugma na nako ikuan baging. Dani ra gyud nga magbaging mas pipino. Napay kuan ang litos. Nilagang buhi ng litos bay. Hi guys, may gabi. Magluto ta sa atong panihapon guys. Sudan. Nakalukan na si Riluna. So nagihatag ni mama nga isda nga amag-amag daw ni. Gagmay. Ako ning butangan og itlog daw harina. Kaya musudan sa panihapon guys. Guys, yugasan pa na. Ako ang kuanon kay yugasan naman na. Dito na ko hugas kay basig parat. Yan guys, na-mix na na. So ready to cook na siya guys. May batong pero ugma na na. Kaning pizza ako ning adobohon. Ayan guys, naluto na nga itong sudan. So, naapa. Nagbilin sa pamahaw kay daghan man na. So, nagbasoy ko og pichay. Among kanon, di color. Isa'y mukha na ng di color guys. Si Mimi, nakatulog na. Nagkaon na daw to dito ilan ni mama. Kaya dugay man nakuha. So, magbilin ka sa pamahaw kay daghan kay ni. Di man gud nimo pwede magamay-gamay kay ay kuan giluto na ko tanan balag luto na kuan balag luto na ang kuan kay madaot magputo siya kuan guys madaot siya og di nimo luto tanan dai nalan
Panihapon ta guys. Magandang gabi diha. Panihapon. This is O Lord, and this the gifts which we are about to receive from the bounty to Christ, O Lord. Amen. Nanta guys. Panihapon. Kanta ninyong tanan. Anong pizza kay? Tuyo mo ng lamisa. Ay, saggo ka lang. Pangaon. Lugong-lugong na po. Gabi, naglugong-lugong yung gabi dah. Oh. Nagkatulog sa mga gabi na. Ha? Nagtulog sa mga gabi. Nakatulog. Nakatulog. Harus amin na pa upos ito yan. Kalam siya alas 2. Hanggang sa oras kabot to. Doon maka-oras. Stress 4. Okay, layo mong gayo. Sabador baya. Pero 2 oras. Wagi pa kag lungsod no syudad sa Cagayan. Pero kung magbas ka kay, pila ka oras. Abi ako nila mo abi. Agoy. Syudad sa Cagayan oy. Sabador. Unahan pa sa airport. Lipid. Unahan pa eh. Landingan. Layo ra kayong landingan. Landingan. Unahan pa sa landingan ng Sabador. Abi na ako dili na mo agig ko ang. Asa ka oras ang alai kung magbas. Hindi siya kung mag-adto siya ng kuya traffic, hindi siya mag-agi buluwa. Agi sa adto sa Carmen. Gawas siya dito sa kuan sa Ilboy. Kapag Ilboy gawas siya sa Igpit, Upol. Wala naman daw. Nadaw diya agyanan pa yung ilbing nga way dako. Lagi pa mag-checkpoint. Para sa kuan baka nang magmasa kayo ng barikid bitaw. Mara bitaw alai bitaw, porma. Ba ang alai na kung mag-adto sa alai. Isa ka oras ang biyahe. Na ulong alai. Isa El Salvador durugot ko. Isan siya ba? Layo ang Salvador eh. Ba 2 ka oras ilagam. Mga motor si Duy kay lisod man ka dito manakayan ko. No. Yang Plipe kung mag-commute siya, yang Plipe hapit mag 500. Nya og magmotor siya ang yang kaso sa motor gabi gito bilang to niya 100. 200 abot na. Kato, Important na yung motor 200. 200 puno naman to yung motor. alam ba daytang kita. 150 ako sa Salvador. Abot na dito 200 niya nga to. Puro naman siya kuan papag. Nagmotor sila ako ko pa dito wala. Kaya Salvador mo pa sa bago pa na sa Sabad, sa city. Asin ko sa Salvador dahil. Para city na. Pero bukid man daw sila. Di ang Divine Mercy. Dili. Bus lang di ba naman sila? Ano ba yung Mercy na ramang ka na sa Igpit? Ano ba yung Mercy? Cool. Abay kung nagkinagitan ng Divine Mercy. Kaso cool. Ano ba yung Mercy? Aman ka ang kuwan sa Divine. Kaya si Adar guys ang hapon. Tikangkam lang na itong ano. Ako na lang ipang-arrange dahil ganina lang. Si mong likod lang. Kami among sudan gusto. Pure. Pure amag-amag.
Kabi silang amag ka ng